haze sa Metro Cebu. Delikados panglawas matod pa sa Department of Health, DOH 7. Live report. Last ng linya, Katumangal Mi, good morning. Yes, nagpasidaan ng Department of Health Central Visayas Center for Health Development nga padayon nga haze sa Metro Cebu mahimong makairita o makapasamot sa mga sakit sa ginawaan, ilabi na sa kabataan at tigulang o gadunay daan ng respiratory illnesses. Ang luwas nga kalidad sa hangin gingong tungod sa emissions, sunog o kondisyon sa panahon nga nagbitik sa pollutant dulong sa yuta. Ang haze gadunay abog, aso o industrial particles nakapakunod sa visibility ug mahimong hinungdan sa chest pain, asthma o hubak. Sumala sa World Health Organization kung sa WHO, ang gagmay nga partikulo sa abog makasulod sa lawas pinaagi sa paginawa nga mosangpot sa inflammation kadaot sa selula ug posibleng chronic diseases kay makasulod kini sa dugo. Gitambagan sa DOH ang publiko nga magpabilin sulod sa balay siguro nang limpyo ug ventilated nga hangin, magsulob og KN95 nga mask kung mugawas ug likay ng ehersisyo sa ubos nga lugar katapukan sa aso. Ang adunay simptomas sama sa kalisod sa paginawa kinahanglan mapakonsulta dayon sa doktor. Gipahinumduman usab ang mga motorista nga magpasiga og headlight o fog light ug magpahinay sa papadagan tungod sa ubos nga visibility. Padayon ang haze sa Sugbo sukad pa niadtong Abril 17. Ang air quality index miabot og 199 niadtong Abril 19 nga very unhealthy ug mikunod sa 139 na kagahapon Abril 21 nga unhealthy for sensitive group. Aban napabilin ang risgo. Gipasiguro sa DOH nga andam ang mga health facility. Padayon usab ang monitoring sa Environmental Management Bureau 7 sa level sa polusyon sa Sugbo. Alang sa papahimsog sa panlawas inumong sa Fauna Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almimata XFM News. Live report.